ningon di ba si Inday Sara nga dili na sila friends? Oo, sukad-sukad. Wala man gyud mi. Sukad-sukad wa man gyud mi. Wa man gyud mi magka-friends ana. Agoy. Nagkahigala lang ni. Niadtong nilabang eleksyon. Kay running mate me. But sa pagkatinuod lang, dili man mi BFF ana. Pero ang ihang friend Jod, ang igsuon. Nga si Aimee. Unya karon, mingon sa bongbong day nga nailad man ko. Nailad ko. Ako may murag nailad ani. Ako may murag na shot sa kabo ani. Agoy. Ana siya ka Jomando. Quote unquote, I always thought that we were, but maybe I was deceived. Deceive. Nailad Sa siya ka Jomando. Nalimbungan siya dahil. Nalipat siya. Sa ato pa, bura siya ka na bang wag ibinuangan raman di ay kunin mo ni adtong milabay nga mga katuigan. I thought nga friends ta. Nga karon imo na kong gidison. Basta. Kalain po ni mo, uy. O nya, o kung friends pa sila ni Inday Sara. Karon, si Inday, giukasan sa confidential funds sa mga kalyado niyang mga tambaloslos dito sa Kongreso. Pinaguluhan anang Makabayan Black nga pagasampad daw. Friends man ka mo. Itingog ka in defense ngadto kang Inday Sara.